Mani kanindot aning RG. Iya yung barugan ng iyang pagkabakakon ba? Trawa. Unya, nga nang wala man nyo padayon na ang chapter 3 verse 3 sa gisulat ni Propeta Malakias, basahon, muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Ikaw ay naglipat-lipat baka makakuna gyud nimo eh. Ang gisgutan dira sa Malakias, mga kaparian nga Levita. Kaliwat ni Levi ug ni Aaron, dili Romano Katoliko. Pero ang nakanindot lang nimo, imog yung gibarugan ang imong pagkabakakon. Kung naa kay mabasa nga pari ug nindot pabor sa inyong pagtulunan, moingon dayon mo Romano Katoliko na. Pero katong mga kaparian nga nagplano og patay ni Ginoong Kristo, moingon dayon mo wala pa may Romanong Katolikong pari anang tahima. Pero sa Old Testament, moingon mo Romano Katoliko. Pero diha sa New Testament, ang nagpapatay ni Ginoong Kristo, moingon din mo wala pay Romano Katoliko. Mao na importante kayo nga mobasa tas Biblia aron dili ta mailad sa ingon ani nga klase nga mga tao. God bless all, Ikson. Ang atong higalang tagak ba, iyang ipahid ng iyang pagkabakakon ug iyang pagkamiyangilad concerning faith sa atoa. Napangka lang gani siya atong first niya nga video, kay sumala pa niya ang atrodong kutloon, katulad ato ang tawag ini magustuhan, di na nato basahon na or i-continue. Kay gusto man niya ipabasa tong verse 8. Nya pagkahuman ato amang pong gibasa ang chapter 3 verse 3, a continuation from the chapter 2 verse 7 hangtod sa chapter 3 verse 3. So kay napangka man siya, so mahitabo ingon siya nga kuno sila mga ilag kuno sila tawag ining bakakon gini mao si Ardusino kay kanang gisultian din na sa Malakay chapter 3 verse 3 mga pari do nga Levita. So buti pa sabot kung mga paring Levita ang gisultian din sa chapter 3 verse 3. So therefore ang gisaway sa Ginoong Dios sa chapter 2 verse 8 mga paring Levita pod. Nganong inyo man lang ginagamit again sa mga paring Katoliko. Di ba? Diha pa lang daan palpak ka na eh. Sakpan lang gani imong pagpamakak, sakpan lang gani imong pagkabakakon, gipahit pag gini imong pagkabakakon sa kuha, muna karon ingon na pug ka nga kanang tawag ining chapter 3 verse 3 sa mga paring Levita. Gisakyan kasi imong argumento eh. Gisakyan kasi imong argumento. Nya kisa po nagtudlo nimo nga naay tawag ining Katoliko nga niingon nga sa Old Testament na ni paring Romano Katoliko. Kasi po nagchismis nimo ana. Nagagamit ang mga defensor Katoliko sa Old Testament passages concerning priest nga naman kay kabubuton sa Ginoong Dios nga ang mga lagad sa iyahang gitawag og katawhan og mag-offer sa iyaha og serbisyo mao ang iyang mga pari. Mo bitaw pag-abot sa Bagong Testamento si Kristo ang apostol ug pangulong pari sa pagtuo kay iyang kabubuton nga pari ang mangulo sa iyahang gitawag og katilingban. Wa man tay Romano Katoliko nanudlo nga sa Old Testament na ni Romano Katoliko. Kaya para imong ipingki-pingki, ibangga-bangga ni mo ang tawag anang setas sa Old Testament o kana sa panahon ni Ginoong Kristo. So, ang Old Testament priest o katong mga pari before pang Ginoong Kristo or even sa panahon ni Ginoong Kristo, katong nagpapatay kang Ginoong Kristo, dili man to hingpit nga mga pari. Mo bitaw nga naay ihatag ang Ginoong Dios nga hingpit nga pari nga mao ang Ginoong Kristo. Di ba? So, kanang gingon ni Prophet Malachi chapter 2 verse 7, katungdanan, musukan pa ba, mo na siya ang basic foundation concerning sa function sa pari. Niya pagkaman kanang Malachi chapter 3 verse 3, propesiya ka na kung baga, na kung naay mga pari niyang makasala, ang Dios mo ay muhugas, not necessarily nga, tawag ining paring Levita lang. Pero ang point mo din na, nga gigamit na mo ang Malachi chapter 2 verse 7 pagpahimugat nga kabubuton sa Dios nga pari ang mga lagad niya. Isip mangulo sa katawhan. Imo mang gibasa ang tawag ining verse 8, di isumpayan ta nga sa chapter 3 verse 3. Ang imong rason libitan na wa ilabot ng paring Katoliko chapter 2 verse 8 kanang inyong paboritong ginabasa again sa gitawag og mga Katoliko. Di ba? Karon, dito sa Bagong Testamento kasi may nagpapatay sa tawag ining Ginoong Kristo Romano Katoliko, si Kristo ang founder sa Romano Katoliko. Ang hinungdan nga naa ang mga paring Katoliko tungod kang Kristo nga apostol o pangulong pari sa pagtuo. So ang nagpapatay kang Kristo dili Romano Katoliko, kung dili kadtong gitawag og mga paring Judaismo. Mao din nagpapatay. So ang Romano Katoliko sila na ang mituman sa Malachi chapter 2
Verse 7, nakatungdanan nila ang pagtudlo mahitungod sa kaalam, mahitungod sa Dios o si bisan kinsa nga makalapas nito niya ang Dios muhugas nila. Nga naman kay ang hingpit nga pagkapari na akang Kristo o si Kristo mismo o ang iyang mga apostol gitukod niya gingharian sa mga pari. Dili gingharian sa mga pastoy. Libog ang imong argumento makalilibog. Imo pag yung tawag anang ihaom-haom imo una-una sa kung una-una pag sure nimo oy tama bitaw ang kinahanglan tang magbasa og balaan kasulatan pero ang problema ana kung magbasa man lang ka o nya magbuot-buot mo ang sabot parehaan ning ato ang gireaksyonan karon so ang mahitabo ang imong panabot gusto ko ang panaas Mars naas Pluto perting layo mo na kung ingon aning klaseng panabot ang tawag ininyong mapaminawan, sigurado kita. Ang kalag na to, padong nag-impirno, limang katanawan ako, galibog siya. Pa ang Katoliko daw mo gamit ng Malaki chapter 2 verse 7, Romano Katoliko na. Sulti ni mo nga, nag-ingon ang mga Katoliko nga sa Old Testament ni Romano Katoliko. Butang-butang pag yun yung tawag ining abatay. So pagtuon pa doy, pagtuon pa. Palawmi pa na imuhang tawag ining pagtuon kay base na lamang unya taga kagrasya sa Ginoong Dios sa pagtuo. Makatuod kas pagtuo nya pagkahaman makaplagan nimo ang kamatuoran nga amo ang gitawag o gibarugan. Dili kay kanang magbasa-basa ka lang nga minugna lang nimo yung pangunahuna or opinion ang imong interpretation, maimperno ang anay imong style. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.